Pagkaon. Kung mabasa kita sa Biblia, ana ay mga pagkaon nga ginadili. Apan ay natong timan-an nga kining gidili nga pagkaon wala kini sa napulo ka sugo. Kung dili ang ginadili nga mapagkaon mao kini ang mga balaod sa mga Hudiyo. Ato kang basahon ang mga balaod sa mga Hudiyo nga nagdili sa pagkaon. Leviticus Kapitulo 7, versikulo 22 hangtod 27. Ang Ginoo miingon na usab kang Moses, ingna ang mga Israelita nga dili sila mokaon og tambok sa baka, karniro o kanding, ang tambok sa hayop nga namatay og iyara, ug ang tambok sa hayop nga gipatay sa mga ihalas nga mga mananap nga mahimong gamiton sa bisan unsang kagamitan. Apan ayaw gayud kamo pagkaon ini, kay ang mukaon sa tambok sa hayop nga ighahalad ngadto sa Ginoo, ingon nga halad nga pagasunugon, hinginlan gikan sa iyang mga kadugo. Dugang paniini, bisan hain kamo magpuyo, ayaw gid kamo pagkaon og bisan unsang matang sa dugo, sa langgam o sa hayop, ang mukaon og dugo, hinginlan gikan sa iyang mga kadugo. Dinhi sa atong gibasa, na kanang gidili nga pagkaon, tambok sa baka, kardero, kanding, o gingon usab, ayaw gid kamo pagkaon og bisan unsang matang sa dugo, ang mukaon og dugo hinginlan gikan sa iyang mga kadugo. Mao kini mga balaod sa mga Hudiyo nga nagdili sa pagkaon. Leviticus Kapitulo 11, versikulo 1 hangtod 31. Unya ang Ginoo miingon kang Moses o kang Aaron, ingna ang mga Israelita nga kining mosunod, mao ang mga mananap nga mahimo ninyong kanon, bisan unsang mananapa nga pikas ug kuko og mousap sa ilang gikaon, mahimo nga kanon ninyo. Apan ayaw ninyo kana ang kamilyo, ang kuniho, ang libre. Kinahanglan nga isipon nga hugaw kini mga mananapa, mousap kini sa ilang kalanon, apan dili pikas ang kuko niini. Ang baboy bisan tod kung pikas ang kuko niini, dili man kini mousap, busa hugaw kini alang kaninyo. Ayaw ko mo pagkaon sa karni ni ining mga mananapa, ni mo hikap sa ilang patayng lawas, kay hugaw man sila alang kaninyo. Sa mga mananap nga nagpuyo sa tubig, makahimo ka mo pagkaon nining mosunod. Ang tanan nga naa magpuyo sa kadagatan, og sa mga suba nga may mga kapay og mga himbis, apan bisan unsa nga naa sa kadagatan og sa mga suba og sa katubigan nga walay mga kapay ug mga himbis, dili angay kanon. Kana mga mananapa kinahanglan isipon nga hugaw. Ayaw kamo pagkaon kanila og likay ang ilang patayng lawas. Ang tanan nga anaa sa katubigan nga walay mga kapay ug mga himbis, hugaw alang kaninyo. Mao kini mga langgama ang dili ninyo makaon, kay hugaw sila: ang agila, ang gripon, ang ismerihon, ang banog, ang tanang matang sa manaol, ang uwak, ang asbestros, ang pungaw, ang laro, ang tanang matang sa ananangkil, ang ngiw-ngiw, ang gamaw, ang lapay, ang itik, ang pelikano, ang kalamon, ang naglain-laing matang sa tabon, ang abubilya, ug ang kabog. Mahugaw usab alang kaninyo ang tanang gagmayng mananap nga pak-an nga maglakaw sa upat ka tiil, gawas lamang ni adtong adunay mga lutahan, tunga-tunga sa tiil ug paa, nga mo'y ilang gamiton sa paglukso sa yuta. Mahimo ninyo silang kanon, makaon ninyo kining musunod, ang tanang klase sa dulon, timus og apan-apan, apan ang ubang gagmayng mananap nga pak-an og may upat ka tiil, hugaw alang kaninyo. Bisan kinsa nga mohikap sa patayng lawas nining musunod nga mananap, mahugaw hangtod sa gabii. Ang tanang mananap nga kukhan, apan ang iyang kuko dili pikas, og dili siya muusap sa iyang gikaon. Ang tanang mananap nga may upat ka tiil og may kuko, hugaw alang kaninyo. Ang mohikap sa patay nilang lawas, mahugaw hangtod sa hapon. Kinahanglan nga labhan ang sapot ni adtong magdala sa patayng lawas niini. Magpabilin siyang hugaw hangtod sa gabii. Mao kini ang mananapa nga magkamang sa yuta nga hugaw alang kaninyo. Ang milo, ang ilaga, ang naglaing-laing matang sa halo, ang tuko, ang buaya, ang taluto, ang ibid ug ang kamilyon.
Mao kini sila ang hugaw alang kaninyo sa tanang mananap nga nagkamang, ug ang mohikap kanila kung patay na sila mahugaw hangtod sa hapon. Sa atong gibasa, gisgutan dinhi ang nagkalinlaing mga mananap nga gidili sa pagkaon. Giingon, apan ayaw ninyo kana ang kamilyo, ang kuniho, ang libre. Ang dili pikas ang kuko niini. Ang baboy, bisan tod kung pikas ang kuko niini, dili man kini muusap, busa hugaw kini alang kaninyo. Apan bisan unsa nga naa sa kadagatan og sa mga suba og sa katubigan, nga walay mga kapayo o mga himbis, dili angay kanon. Mao kini mga langgam nga dili ninyo makaon kay hugaw sila, ang agila, ang gripon, ang ismerihon, ang banog, ang tanang matang sa mananaol, ang uwak, ang asbestros, ang pungaw, ang laro, ang tanang matang sa ananangkil, ang ngiw-ngiw, ang gamaw, ang lapay, ang itik, ang pelikano, ang kalamon, ang nagkalinglaing matang sa tabon, ang abubilya ug ang kabog. Mao kini ang mananapa nga magkamang siyuta nga hugaw alang kaninyo, ang milo, ang ilaga, ang nagkalinglaing matang sa halo, ang tuko, ang buaya, ang taluto, ang ibid ug ang kamilyon. Mao kadto makigsunan ang naglaing-laing mga mananap nga gidid-an kita sa pagkaon nini, kana sumala sa mga balaod sa mga Hudiyo. Leviticus Kapitulo 11, versikulo 41 hangtod 47. Ayaw ninyo kana ang tanang mananap nga nagkamang siyuta kay hugaw kini. Bisan unsa nga nagdahik siyang tiyan o naglakaw sa upat niya katiil, o bisan unsa nga daghang tiil, o ang tanang nagkamang sayuta, ayaw ninyo kana kay hugaw kini. Ayaw ninyo duhiga ang inyong kagalingon sa ilang kahugaw, o ayaw ninyo bulingi o hugawi ang inyong kagalingon, pinagi sa pagkaon sa bisan unsang nagkamang siyuta, aron dili kamo mahugaw. Kay ako mao ang Ginoo nga iyong Dios, busa balaana ang iyong kagalingon, kay ako balaan man. Ayaw ninyo hugawi ang inyong kagalingon, pinagi sa pagkaon sa mananap nga nagkamang siyuta, kay ako mao ang Ginoo nga nagkuha kaninyo gikan sa Ehipto, aron mainyong Dios. Busa pagbalaan kamo, kay ako balaan man. Mao kini ang balaod mahitungod sa mga mananap og sa mga langgam og sa tanang binuhat nga naglihok sa katubigan og nagkamang sayuta, aron kamo makailas sa hugaw og sa malinis sa mga mananap nga mahimong kanon ninyo og sa dili ninyo angayang kanon. Sa atong gibasa ginaingon, ayaw ninyo kana ang tanang mananap na nagkamang sayuta kay hugaw kini. Leviticus Kapitulo 17, versikulo 10 hangtod 12. Og kung may Israelita o dumuduo nga nagtipon kanila nga mokaon sa bisan unsa nga dugo, makigbatok ako kaniya og hinginlan ko siya gikan sa katawhan sa Dios, kay ang kinabuhi anaa sa dugo, og gihatag ko kini kaninyo aron gamiton sa pagpapasasala diha sa halaran alang sa inyong kinabuhi. Sanglit ang dugo man, ingon nga tinubdan sa kinabuhi ang makapapas sa sala. Sa atong gibasa, gidid-an kita sa pagkaon og dugo, kay ang kinabuhi anaa sa dugo. Genesis Kapitulo 9, versikulo 4. Usa lamang kabutang nga kinahanglan dili ninyo kanon, og kini ang karne nga may dugo pa, kay ang kinabuhi anaa man sa dugo. Sa atong gibasa, gidid-an kita sa pagkaon og karne nga naapay dugo, kay ang kinabuhi anaa man sa dugo. Deuteronomio Kapitulo 12, versikulo 16. Apan ayaw ninyo kana ang dugo, ibubo hinuon kini sayuta sama sa tubig. Sa atong gibasa, klaro kaayo ang balaod sa mga Hudiyo sa pagdili sa pagkaon sa dugo. Buhat Kapitulo 15, versikulo 29. Ayaw kamo pagkaon og kalanon nga gihalad ngadto sa mga Dios-Dios, ni dugo ni mananap nga gituok, og likay ninyo ang pagpakighilawas, kung likay ninyo kini mga butanga, matarong ang inyong gibuhat, Diyos. Dinhi sa atong gibasa, gidid-an kita sa pagkaon sa makalanon nga gihalad ngadto sa mga Dios-Dios, ug ang pagkaon og dugo, ug ang mananap nga gituok. Deuteronomio Kapitulo 14, versikulo 7 hangtod 21. Apan ayaw kamo pagkaon sa pipila ka mananap nga muusap, apan dili pikas og kuko,
sama sa kamilyo, kuniho og ilaga. Ayaw usab kamo pagkaon sa baboy, kay bisag pikas sila og kuko, dili mo usap, busa hugaw sila. Ayaw kamo pagkaon ini mga mananapa, nimo hikap kamo sa patayng lawas nila. Mahimo ninyo pagkaon ang bisan unsang matang sa isda nga adunay mga kapay o mga himbis. Apan ayaw kamo pagkaon sa isda nga walay kapay o himbis, kay hugaw kini. Mahimo ninyo pagkaon ang mga langgam nga malinis. Apan ayaw kamo pagkaon nining musunod. Nagkalinlaing matang sa agila, banog, gotob, sikop, uwak, ostres, mga kanaway, ngiw-ngiw, pungaw, itik, pelikano, og uban pang mga langgam nga managit og isda. Og nagkalinlaing matang sa tabon, ang kabug ug ang kwaknit. Ang tanang pak ang mananap hugaw, busa ayaw kamo pagkaon nini. Apan makahimo kamo pagkaon sa mga mananap nga malinis. Ayaw kamo pagkaog mananap nga namatay lamang iyaha. Apan makakaon ini ang mga langyaw o mahimo kini nga ibaligya ngadto kanila. Kay kamong bala ang katawhan og iya kamo sa Ginoong Dios. Ayaw lutua ang nating kanding sa gatas sa iyang inahan. Unsa giingon dinhi sa atong gibasa? Apan ayaw kamo pagkaon sa pipila ka mananap nga muusap apan dili pikas og kuko, sama sa makamilyo, kuniho og ilaga. Ayaw usab kamo pagkaon sa baboy, kay bisag pikas sila og kuko, dili sila muusap, busa hugaw sila. O giingon usab dinhi, ayaw kamo pagkaon nining musunod, nagkalinglaing matang sa agila, banog, gutob, sikop, uwak, ostres, mga kanaway, ngiw-ngiw, pungaw, itik, pelikano, o uban pang mga langgam nga managit og isda, o nagkalinglaing matang sa tabon, ang kabug ug ang kwaknit. Ang tanampak ang mananap hugaw, busa ayaw kamo pagkaon ini. Dinhi sa atong gibasa, gipanghisgutan ang naglain-laing mga mananap nga dili kanon. Pero daay kini mga kaigsunan, kini balaod kini para sa mga Hudiyo. Pero pwede day ipakaon sa uban nga dili Hudiyo. Unsa may giingon dinhi? Apan makakaon ni ini ang mga langyaw o mahimo kini nga ibaligya ngadto kanila. Kay kamo bala ang katawhan og iya kamo sa Ginoong Dios. So kini di ay gipanghisgutan nga mga gidili nga pagkaon, pwede ay kini ipakaon ngadto sa mga langyaw og pwede ibaligya ngadto kanila. So kini di ay mga ginadili nga mga pagkaon para kini sa mga Hudiyo. Exodus Kapitulo 12, versikulo 9, ayaw ka mapagkaon si bisan unsa ni ini nga hilaw o sinabaw, asla gayud ang tibok mananap, uban sa ulo, sa tiil, o sa masulod sa ginhawaan ni ini. Exodus Kapitulo 21, versikulo 28, kung ang usa ka turo nga baka makasungag og tao og namatay siya, batuon ang baka og dili kanon ang unod niini, apan dili silutan ang tagiya. Busa katong baka nga nakasungag og tao og namatay ang mga tao, batuon ang baka og dili kanon ang unod niini. Nga kaigsunan, kadto mga balaura, mga balaod kadto sa mga Hudiyo. Gani giingon dinhi, apan makakaon ini ang mga langyaw o mahimo kini ibaligya ngadto kanila. So, kadto daing ginadili ng mga pagkaon para lang kadto sa mga Hudiyo. Angay natong hisayran nga kadtong ginadili ng mga pagkaon wala kana sa napulo kasugo sa Dios. Kadto mga balaod kadto ni Moses. So, angay natong hisayran nga si Moses po naghatag og mga balaod na batay mabasa nga si Moses ana ay mga balaod na ang mga kaigsunan. Mateo Kapitulo 7, versikulo 12, buhata soban ang bot ninyo nga buhaton nila kaninyo. Kini ang kahulugan sa balaod ni Moses og sa mga pagtulunan sa mga propeta. Unsay giingon dinhi, kini ang kahulugan sa balaod ni Moses og sa mga pagtulunan sa mga propeta. Busa si Moses di ay naghatag usab og mga balaod. Mateo Kapitulo 22, versikulo 40, nagsuka dining duha ka sugo ang tanang balaod ni Moses og ang mga pagtulunan sa mga propeta. Unsay gisulti dinhi, nagsuka dining duha ka sugo ang tanang balaod ni Moses. Busa si Moses di ay naghatag og mga balaod sa mga Hudiyo. Og kadtong ginadili nga mga pagkaon
wala ka na sa napulo ka sugo sa Dios. Kung dili balaod ka na ni Moses, balaod ka na sa mga Hudiyo. Og ang mga balaod ni Moses gipatuo nga iya sa Dios. Og aron gid matuman ang balaod ni Moses, aron sundon sa mga tao, gipatuo ang iyang mga balaod sa Dios. Leviticus Kapitulo 20, versikulo 1 hangtod 2. Ang Ginoo miingon kang Moses, sultihi ang mga Israelita nga bisan kinsa kanila o sa madumuduong nga nagpuyo sa Israel, nga mohalad sa ilang kabataan kang mulok, kinahanglan patyon, batuon siya sa mga tao. Sala ang paghalad og makabataan ngadto kang mulok, kay kana si mulok usa kana ka Dios. Pero ang pagbato niini o ang pagpatay dili na kini iya sa Dios. Kay gani ang Dios kay diha sa napulo ka sugo sa Dios, gidili ang pagpatay. Karon ang Dios ni noon may nagsugo sa pagpatay. Mo na nga naay mga balaod sa mga Hudiyo, balaod ni Moses nga gipatuo nga balaod sa Dios aron ilang tumanon. Leviticus Kapitulo 24, versikulo 13 hangtod 16. Unya miingon ang Ginoo kang Moses, dad-a sa gawa sa kampo ang tanang magpasipala sa Dios, og ipatapion siyang ulo ang makamot sa tanan nga nakadungog kaniya nga magpasipala, og unya ipabato siya sa tibok Israel. Og igna ang mga Israelita nga ang magpasipala sa ngalan si Ginoo patyon gayud. Ibato siya sa tibok Israel, kadtong nagpasipala sa ngalan si Ginoo, dumuduong siya kung lumad, kinahanglan patyon. So dinhi mga kaigsunan, nasad kita nga ang pagpasipala batok sa Dios sala. Pero ang silot nga patyon dili na kinaiyaha sa Dios, kaya ang Dios nang sugo nga dili kamo patay. Ang Dios wala nagsumpaki siyang kaugalingon. Kung dili kini nga balaod kana sa mga Hudiyo, balaod kana ni Moses, nga gipatuo nga balaod sa Dios, aron ang mga tao motuman niini. Muna nga ana ay balaod ni Moses. Lahi nga teksto, Leviticus Kapitulo 19, versikulo 19. Tumana ang mga tulumanon nga gipatuman ko kaninyo, ayaw paliwati ang inyong kahayupan og laing matang sa mga hayop. Ayaw usab pugsi ang imong uma og duha ka matang sa binhi. Ayaw pagsulob og bisti nga hinimo og duha ka matang sa panapton. So kini mga balaod kini sa mga Hudiyo. Kinsa may nakatuman nini, pananglitan nakayuta karon na usa ka hektarya, gitamnan nimo na og humay. Pero sa wala pa naani ang humay, gipugsa na pod og watermelon o diba diha sa mga pilapil na kanang mga gulayon. Lain-lain na kana nga binhi. Giingon man dinhi, ayaw usab pugsi ang imong uma og duha ka matang sa binhi. Sa ato pa di ay na impierno kita niini. Tan-aw nato ang atong kayutaan. Na kay kalubihan, tingali ilam sa kalubihan na ay mga saging, na ay mangga, na ay santol og uban pa. Maimpierno na di ay taniana. O giingon usab dinhi, ayaw pagsulob og bisti nga hinimo og duha ka matang sa panapton. Kinsa may nagtuman niana? Kung naa kay mga tawo nga gusto mo tuman niini, tan-awa kanang imong gisuot. Ang imong pulo lahi kana nga tila, ang imong pantalon lahi nga tila, ang imong underwear lahi nga tila, ang bulsa sa imong pantalon lahi nga tila. Maimpierno na kita niini, kay lahi nga tila ang atong sinina. Unsa may giingon dinhi, ayaw pagsulob og bisti nga hinimo sa duha ka matang sa panapton. So nagkalinlaing nga panapton, maimpierno na day kita niini. Mga kaigsunan, kana mga balaod ni Moses, mga balaod kana sa mga Hudiyo, nga gipatuo nga balaod sa Dios aron mapugos ang katawhan sa pagtuman niini. Leviticus Kapitulo 20, versikulo 13. Kung ang usa ka lalaki makigilawas sa iyang isig ka lalaki, silang duha makahimog butang nga salawayon kayo, busa patyon sila. Sila ra ang sad-an sa ilang kamatayon. Unsa giingon dinhi? Kung ang usa ka lalaki makigilawas sa iyang isig ka lalaki, silang duha makahimo og butang nga salawayon, busa patyon sila. Ang pakigilawas isig ka lalaki, sala kana siya. Pero ang kastigo nga patyon dili na kana iyaha sa Dios. Kaya ang Dios nang sugo nga ayaw pagpatay.
busa ang inatong hibaw-an o hisayran nga naay mga balaod sa mga Hudiyo nga gipatuo nga balaod sa Dios aron ila kanang tumanon. Og balik kita sa pagkaon, kanang ginadili nga mga pagkaon, wala ka na sa napulo ka sugo. Balaod ka na sa mga Hudiyo, balaod ka na ni Moses nga gipatuo nga balaod sa Dios aron mapugos gid pagtuman ang mga tawo niini. Unsa man karon ang pagtulun-an mahitungod sa pagkaon. Sa sinugdan, nasunod sa mga apostolis ang mga pagtulun-an mahitungod sa gidili nga pagkaon. Buhat Kapitulo 15 bersikulo 19 hangtod 20. Og si Santiago mipadayon sa pagsulti, akong hunahuna mao nga dili nato samukon ang mga dili Hudiyo nga midawat sa Dios. Hinunua ato silang sulatan og dili sila manghaon sa mahugaw nga mga kalanon tungod kay kini gihalad man ngadto sa Dios o nga likayan nila ang pakighilawas o nga dili sila magkaon sa bisan unsang dugo. Mga kaigsunan, sa sinugdanan nasunod sa mga apostolis ang mga pagtulun-an mahitungod sa gidili nga pagkaon. Apan diha sa dagan sa kapanahonan, gianinaw kini sa mga apostolis og sila nasayod o nakaamgo nga ang pagkaon walay labot sa kaluwasan o sa gingharian sa Dios. Roma Kapitulo 14 bersikulo 17. Kay ang gingharian sa Dios dili pagkaon o pag-inom, kundi pagkamatarong, pakigdait o kalipay nga gihatag sa Espiritu Santo. Unsay giingon dinhi, kay ang gingharian sa Dios dili pagkaon o pag-inom, kundi pagkamatarong, pakigdait o kalipay nga gihatag sa Espiritu Santo. Ang gingharian sa Dios walay kalabutan diha sa ginadili nga mga pagkaon. 1 Korinto Kapitulo 10 bersikulo 25. Makahimo kamo pagkaon si bisan unsang karni nga gibaligya diha sa merkado sa walay pag-agad sa inyong konsensya. Unsay giingon dinhi, makahimo kamo pagkaon si bisan unsang karni nga gibaligya diha sa merkado sa walay pag-agad sa inyong konsensya. Bisag unsa daing karni nga gibaligya, pwede nimo paliton o pwede nimo kanon, giingon dinhi sa walay pag-agad sa inyong konsensya. Kung kadtong ginadili mo'y gibaligya diha sa merkado, pwede di ay. Kay giingon man dinhi, makahimo kamo pagkaon sa bisan unsang karni nga gibaligya diha sa merkado sa walay pag-agad sa inyong konsensya. Kanila nga mga putli, ang tanang butang putli, apan alang ni adtong mahugaw og walay pagtuo, walay butang nga putli, kay hugaw man ang ilang hunahuna og tanlag. Buhat Kapitulo 10 bersikulo 9 hangtod 16. Pagkasunod adlaw sa may kadtuhon, samtang sila nagpaingon og nagkaduol sa hupi, misaka si Pedro sa atop sa balay aron mag-ampo. Gigutom siya og buot mo kaon, og samtang gihikay pa ang pagkaon, nakakita siya og panan-awon. Nakita niya nga nabukas ang langit og may gitunton nga ingon sa usa ka dakong panapton nga gihiktan sa upat ka eskina. Sa sulod niini, diha ang tanang matang sa mga langgam nga ihalas og mga mananap nga naglakat og nagkamang. Unya may tingog nga nag-ingon kaniya, "Hala, Pedro, pag-ihaw og pagkaon diha." Apan si Pedro mitubag, "Dili ko Ginoo, kay wala pa ako makakaon og bisan unsa nga giilang mahugaw." Ang tingog mingon kaniya pag-usab, ayaw isipa nga mahugaw ang bisan unsa nga gihinluan na sa Dios. Nahitabo kini sa makatulo og unya ang nakita niya gibalik ngadto sa langit. Sa atong gibasa, na ay mga pulong dinhi nga gisgutan, "Hala, Pedro, pag-ihaw og pagkaon diha." Ayaw isipa nga mahugaw ang bisan unsa nga gihinluan na sa Dios. So ang tanan di ay gihinluan na sa Dios. Walay hugaw. Kinsa na igun nga hugaw? Ang mga balaod sa mga Hudiyo. Og ila kadto mga balaod nga gihimo para sa mga Hudiyo. Pero dili kana balaod sa Dios. Lucas Kapitulo 10 bersikulo 8. Kung moadto kamo sa kalungsod og dawaton kamo nila, kaon sa idalit kaninyo. Unsay giingon? Kung moadto kamo sa kalungsod og dawaton kamo nila, kaon sa idalit kaninyo. Unya kay ang gidalit dinuguan man. So mukaon.
Og atong nasayra nga ang gidili nga mga pagkaon walay labot diha sa gingharian sa Dios. Marcos Kapitulo 7, versikulo 14 hangtod 19. Unya gipaduol ni Jesus kaniya ang panon sa katawhan og miingon sa kanila, pamati kamong tanan og sabta ninyo kini. Bisan unsa nga mosulod sa baba sa tao, dili makahugaw kaniya. Ang makahugaw sa tao mo kadto mugula kaniya. Sa pagbiya na niya sa panon sa katawhan og pagsulod sa balay, gipangutana siya sa iyang mga tinun-an mahitungod ining panultihuna. Sa inyong panabot, sama kamo sa uban, mitubag si Jesus kanila. Wala ba day kamo makasabot? Bisan unsa nga mosulod sa baba sa tao, dili makahugaw kaniya. Kay kini dili man mosulod sa iyang kasing-kasing, kung dili ngadto siyang tiyan og unya mugula usab sa lawas. Sa pagsulti ni Jesus niini, yang gipahayag nga mahimong kanon ang tanang pagkaon. Unsay giingon dinhi? Sa pagsulti ni Jesus niini, iyang gipahayag nga mahimong kanon ang tanang pagkaon. Busa kadto di ang ginadili nga pagkaon, balaod kadto sa mga Hudiyo. Apan sa kapanahunan sa atong Ginoo, giingon, ayaw isipa nga mahugaw ang bisan unsang gihinluan na sa Dios. Ang tanan pidi kanon. Mateo Kapitulo 15, versikulo 10 hangtod 11. Unya gipaduol ni Jesus ang mga tao ngadto kaniya og miingon siya kanila, pamati kamo og sabta ninyo kini. Dili ang mosulod sa baba sa tao ang makahugaw kaniya, kung dili ang mugula siyang baba. Unsay giingon dinhi? Dili ang mosulod sa baba sa tao ang makahugaw kaniya, kung dili ang mugula siyang baba. Bisag unsa day ang imong gikaon, dili ka na makahugaw kanimo. Madinuguan man kana siya, mga baboy man na siya, katong mga isda nga ginadili nga kanon, katong way kapay o way himbis, pananglitan kasili. Kung imo ng kanon, dili ka na makahugaw. Unsay giingon dinhi? Dili ang mosulod sa baba sa tao ang makahugaw kaniya, kung dili ang mugula siyang baba. Mateo Kapitulo 15, versikulo 16 hangtod 20. Si Jesus mingon kanila, dili baday kamo makasabot sama sa uban? Wala baday kamo makasabot nga ang mosulod sa baba sa tao mo padulong sa iyang tiyan og unya mugula siyang lawas? Apan ang mga butang nga mugula sa baba nagikan sa kasing-kasing, kini mga butang nga mao'y makahugaw sa tao, kay gikan siyang kasing-kasing manggula ang mga dawtang huna-huna nga mo'y mag-aghat kaniya sa pagpatay, sa pagpanapaw, sa pagpangawat, sa pagpamakak, o sa pagbuhat og ubang mga salawayong butang. Kini ang mga butang nga makapahugaw sa tao, apan ang pagkaon nga dili una manghunaw sumala sa ilang giingon, nga mo'y angayang buhaton, dili makahugaw sa tao. Unsay giingon dinhi sa atong Ginoo, dili baday kamo makasabot sama sa uban? Wala baday kamo makasabot nga ang mosulod sa baba sa tao mo padulong siyang tiyan og unya mugula siyang lawas? Busa kadto mga ginadili nga mga pagkaon sa karaang testamento, dili kana makahugaw sa atua. Kung dili ang makahugaw, kadtong mugawas sa atong baba. Ang makahugaw kadtong mugula sa baba, kay kini nagagikan sa kasing-kasing, kay gikan sa kasing-kasing manggula ang mga dotang huna-huna nga may mag-aghat kaniya sa pagpatay, sa pagpanapaw, sa pagpangawat, sa pagpamakak o sa pagbuhat o ubang mga salawayong butang. Kining mga butanga ang makapahugaw sa tao, dili ang pagkaon nga mosulod sa baba. Unsa may imong gikaon? Dinuguan, baboy, kasili, kay wa may himbis, kana dili makahugaw sa tao. Unang Timoteo Kapitulo 4, versikulo 4, maayo ang tanang gibuhat sa Dios, ang tanan ang dawaton aron sa pagpasalamat og walay isalikway bisan unsa. Unsay giingon dinhi? Maayo ang tanang gibuhat sa Dios. Katong ginadili mga mananap kay hugaw, balaod kadto sa mga Hudiyo, dili kana balaod sa Dios. Ganay giingon dinhi, maayo ang tanang gibuhat sa Dios, ang tanan ang ngayong dawaton aron sa pagpasalamat ug walay isalikway bisan unsa. Episo Kapitulo 2, versikulo 15, giwagtang niya ang mga balaod sa mga Hudiyo, lakip ang mga kasuguan o ang mga kadagkuan ini,
aron gikan sa duha ka kaliwatan mahimo diha kaniya ang usa ka katawhan og sa ingon makab-ot ang kalinaw. Unsay giingon dinhi, giwagtang niya ang mga balaod sa mga Hudiyo, lakip ang mga kasuguan. Unsa man mga balaod sa mga Hudiyo og katong ilang mga kasuguan, katong ginadili nga mga pagkaon, giwagtang kadto kay sumala pa ang ginadili nga mga pagkaon walay labot diha sa gingharian sa Dios. Henesis Kapitulo 1, versikulo 24 hangtod 25. Unya miingon ang Dios, mutungha sa kalibutan ang nagkalinglaing mga mananap, mga kahayupan, og tanang matang ihalas nga mananap, og nahimo kini. Busa gibuhat niya ang tanang matang sa kahayupan og mga ihalas nga mananap, nakita sa Dios nga maayo ang iyang nabuhat og nalipay. Unsay giun dinhi, nakita sa Dios nga maayo ang iyang nabuhat og nalipay. Maayo day ang gibuhat sa Dios. Walay hugaw. Kinsa digon nga hugaw? Ang mga Hudiyo, ang mga balaod ni Moses, mga pagtulunan, mga kasuguan nga imbento sa tao, apan dili iya sa Dios. Gani nagsulti si Jesus, nga bisan unsa ang imong isulod sa baba sa tao, dili makahugaw kaniya. Kung dili ang makapahugaw, katumugaw sa baba, kay ang mugaw sa baba nagagikan sa kasing-kasing sa tao, og kadto maoy makahugaw kaniya. Busa makigsunan, subliun nato ang unang Timoteo Kapitulo 4, versikulo 4. Mayo ang tanang gibuhat sa Dios, ang tanan ang iyang dawaton aron sa pagpasalamat og walay isalikway bisan unsa.